Tabi lang mga kapuso kay sensitibo ang musunod nga balita. Patay ang usa ka rider human ni bangga sa kasugat nga bus sa Zamboanga City. Gumikan sa impact ang biktima naputlan pa og tiil. Napalga na lang sa marsidente kining usa ka motorsiklo nga perting gubaa human na bangga sa kasugat nga bus sa National Highway sa Barangay Mercedes, Zamboanga City mag alas 2 sa hapon nga adtong Domingo sa kadlawon. Makita sab ni ining tigilid sa pader ang nabuy-od og nagkadugo nga lalaking rider. Naputol ang wala nga tiil ni ini human sa hitabo. Gilayon kining gidala sa ospital apan gideklara kining dead on arrival. Sa investigasyon sa Zamboanga City Police, nigula nga gilatas sa duha ka sakyanan ang dalan apan pag-abot sa lugar nga gikahitabuan kalit lang matud pa na sugatan sa maong bus ang motorsiklo ug nagbangga ang duha ka mga sakyanan. Ginaberipika pa kung lango sa ilimnong makahubog ang rider nga namatay. Gikustodiya na sa kapulisan ang driver sa maong bus. Ginakuhaan pa kini og pahayag lakip na ang kabanay sa rider nga namatay.